Go. Pahilot ko go. Ha? Pahilot. Iya ka? Oo. Basket ko be. Tenisan. Are ko goy. Layo apa eh. May pagkalami po nilang daan dito mga katambay. Lapok sa dito dito. Gila-gila mo ano. Papa no. Pahilot ko. Go. Agi ko balik go. Hindi ka may pahilo? Dali lang kay Winji ko. Ha? Ilang kay Winji. Agi lang ko go, pumahaw go. Oo. Kasi ko yung kadua. Ngadakit ra pod. Ay gas ko. Wa dire hawak, bikil ang hawak. Pag layak niyo. Oo. Kare ko goy. Mao man gina yo. Mau ginang basket. Topian kita. Dire. Ko po dito sa langyaw sa Abihaw lite. Oo. Tagak ko. Interest ba? Oo. Pero bular ko hala ko. Pero tagak pod. Jadi ko dua kilos kita yun. Dari ko kundang. Ngang padayon gyapon. Di kam unda. Utong-utong sakit. Dire ko goy. Oh sige sige. Iko. Okay. Pagkaog ka na. Di ko nakupal sa hugbog di ko pa lungagon, di ko pugasan sa plato. Usa ko na kasi mana. Sumay. Samay ko. Di ko pugasan na oy kutsara. Di ko kaon na ni. Ha? Wala na dai. Na. Minta di ko kahugas kaon sa. Ano ba? Ayan. Ayan ba? Katawa mo ko! Tarong ba? Guys, ganun TV ninyo guys. Ba, tarong ba? Play. I-play na mo tayo. Nagsigil. Hak mo na eh. Bali mo na do. Bali na eh. Among sa basket guys. Ipakita mo ko po. Okay. Tubos. Sinin nyo lang, oh. Ikaw di ay. Usang dudong. Apil magkita na na. Go. Ako ba pa tayo? Okay. Kadua pa guys, kadua pa basket guys. Basket guys. Kita eh. Yo, what's up? May adlaw yung tanan diha mga katambay no. Another day, another life, another blessing na sa atong tanan no. Karon kay pizza naman. Pizza Tracy no. Ato lagi pizza Tracy adlaw Merkulis no. So, good kay ang panahon ron kay niinit. Sama na. Sulit mo lagi. Nya. Gani hada nagpahilot ko no kay gabi dito sa basketan na tando ka kong piang dire sa batang. So, wala ko ka video kay kuan kayo. Anang sakit kay paghilot o kalugar. So, karon dai mga katambay no. Na ako'y lakaw do sa Bugo. Kita may ni Nonoy no. So, gusto i-share sa inyo ano nga kanang kuan if mutuo ba mo sa kanang rule of karma no. So, rule of karma kay alam na siya. If you do good things will happen to you. So, if you do bad things will mahitabuan ano. So, sa rule of karma kay kuan siya. Tinuod na siya. Naka-experience ko. So, makaino jud nga tinuod siya no kay katong sapatos nga akong gikuan last atong vlog nga kuan na masinta nga mailisdan to. To cut the story nga siya ang seller nga si Kuya Ruchi nga ihatag luto niya sa kuwang kani daan nga ilisdan pa giniya ang kuan sapatos nga katong nalangkat iyang ihatag ang nalangkat nga ilisdan pa gini bagong sapatos no. So unsa ka kuan no unsa ka nindot nga balita no nga kuan ingon siya nga tigaan ihatag lang ko sa imo dong ilisdan pud nako kay kuan ko nako kanang good buyer ko nako kay wala ko nako nag-rant or wala ko nako nag-post og bati about sa shop may nani nana. So siguro
natimingan lang ito nga kuan natong sapatos may nalangkat kay ingon siya sa tanan ko nung ni-order. Kuha ra man pud ko ni nalangkat. So mo siya nakana ko nga ang rule of karma. Tinuod jud siya nga if you do good things mahitabo si Mano. So goods kayo nga kuan natigaan nagsapatos ingon siya nga ingon si kuya nga extra ko no ihatag niya ko kay para ko no ko pangduwa pero ang problema na ni og makaduwa ba ko nagliga. Kay napiang lagi ko nya butang kaon sa kay bati nga nako nga nabuhat no nga. Na may bati nga nitabos ko kay siguro di siya bati kay may gani kay mild ra nga piang no. Kay may gani wa jud ta ma-injury og maayo. So morto siya, gusto lang umahata og shout out no. Kuya Roche no, tagiya sa GK Kicks sa Naparils no. Salamat kayo sa imong kaayo ya, sa imong blessing nga gihatag sa kuha sa sapatos ug sa katong maabot pa nga sapatos no. Thank you kay kuya nya. Nawat ko nga mulambo pa imong negosyo no. So kung naamoy plano magpalit og mga sapatos nga pang basket no, nga affordable nya good kayo ang seller gyud ang tagiya sa negosyo. So i-visit ninyo GK Kicks sa Naparils no. So karon adto ko kanunoy magpadala mi sa kuan para shipping fee sa katong sapatos nga umaabot no. So adto na ko dito. Hinay taglakaw kay hinay pa jud kay kung lakaw sakit kung hawak. Tara ko ma. Ha? Lakaw na mo nagwapo usam. Sana mo na. Usa na lang mabaw. Usam na. Bye. Unsa answer ni? Answer ninyo. Ay mama sige word skip nya. Og di maglisod kita pansiron. Sana man taong gay? Usa na lang duig atay. Sa kansira na kaya malakaw ta. Okay na. Padali Tara. asa niyo. Tara ko ha. Lakaw na yung mga nagwapo. Bye. Bye tutot. Gini kay niinit na mga ga. Yung basubas ng tubig. Problema ano kay. Ay, di tapit kalayat. Sakit kay. Sakit di yung hawak it. Hinay kita malakaw. Mas lagat na maabot sa tumay. Lupin-ugay bagay na maabot to. Layo pero ba. Okay. Enjoy juga pero good ra kayo kay mild ra man. Minta na lang. Nita eh. So, lakaw sa mga ga. Ay maghawa diha kay. Tadon. Ayaw. Good ra ka. Gani ra ka? Good ra ka diha. Kiri mo man. Ayaw. Kita to. Isu gug baru gue. Ini Mga jigas ani na. excited ko. 1K nya plus patos begino. Patos begino. Excited ko wag ko dag mask. Okay ra mo. Basig di lang ko tamak pa eh. Ko na mo guna. Ana, Optional lang mas diri. ha? Sorry sir. Asam dapat dala na wala. Ano ba dala? Tambay sa tajud. Ikaw rin soda, ara. May bangko dito, ang sali ka. Hapon. Pero sa gawas kay kuan. Bote mask. Manamig pa kasi no. Dire may nagpakasi na eh. Oh. DPX. Kuno na eh? Science and Prints. Kung magpakasiin din mo no, pakash out mo sa GCash ninyo. Naras na dira. Ay, naya mo hilihok sa tiguang eh. So, manahan mi og pakasin, paabot na lang ta sa tong sapatos nga umabot. So, tong ikuan, Shout out na. atong iduwa og suway. Og makaduwa nako kay injured ko jud. So, karon mga sa minon eh, malibre siya. Ayun. Sige lang ipalibre ko ah. Sa mi diri guys. Una ka diha. Una ka diha. Bantog ka. Libre si Nonoy. Ayaw. Libre na naman. Wow. Kami yun to sa amin. Kanisa nga pinito dahil na panihapon kalas 2 naman. Abi, tinuod din na yun. Boom din yun. Buwag-buwag na lang ta. Salamat kayo. Sunod dapat. Tara kayo. Hindi kong duwaro na eh. Sunod adlaw na lang. Ha? Kayo ano ba? Kantay lang ko. Okay. Tara ko na eh. Bye. Ayun, te. Tayo, kibilin si Bobong. Sinilas.
Nah, kalimot siya ka. Ito ni Agi bitaw ko no. Okay, salamat gitu ha. Oy, di kali na na. Ito pangalan na na. Chords and symphonies exploding in the sky. Chip, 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 chip. Klaro kinagaling-galing ngayon, nagigdahigda naman. Ha? Unay sod. Langaw unay sod. Paabot na dire sa paabot ang mikmik dire kay ato mikmik ay hinayuli. Kay may ngayo, pag-abot ako ipalit sakay tay kapoy lakaw, sakay tay kong hawak. Kita daw ga. Doa karon. Seryoso ka? Lah. Tuwag sa gabi eh. Abtag alas 12. Di ka tog. Ano, trabaho no? Duka-duka. Ay klaro ga. Oh. Taro, di ka muli sa day? Trabaho pa ka day? Ano, di ka muli day? Ate, doon ay layas na buwanga kay. Klaro, lumayin ka, muli ka. Ay, klaro tayo. Ay, ako bantay sa tindahan, tog tara kay bantay. Ayan na. Tinggoy Funeral Homes ba? Lakaw ko mga katambay. Wag ko kakita kasakyan. Asaman? Nada? Ay, dati dindam eh. You okay? Ha, ngabro ta? Idol ba wala? Lodibel ng bayan. Ato ringi. Nasug ka. Isog ka gayo. Panakit Ina ko. lang juga pero may makita ta. Sorry, lads. Kasi. Pangbuang! Dili apak. Ako isa. Ito, ano sa meeting mo? Ato ni congratulate, di ba? Congratulate. Happy subscriber. Bobo. Bawas ang buwang. Salamat tol, salamat bas. Ati nga. Yan na kay pinangga diri sa tong balay sa tong migo. Hoy, dila. Hoy, pinangga di ka. Dila ikutaw. Nawa. Muna ko siyang kuanon kay salbahis man siya. Wala makita ito ba siya? Mito. Ako ah. Sige, okay ba? Wala siya. Uy, itong video paglaas ba? Mura kagbayot dito ba nga kay? Asa to? Sa City Hall, Barangay Hall. Okay ra to eh. Nabta kayo yab. Para only in the only in Jirayan's residence. Grabe oy. Luluwag ka lagi. To bata, pero lugaw. Oh, ito bugo ah. Tan. Ano to, magnana ka. Lah. Yawo. Oy. Pamilyar. Ay. Kanan pang kasi tawa Mr. Sorry, Mr. Oh, Mr. Candidate number 3. 1. 3, number 3. Vincent Ray Arias. Vicente. Oy, pamilyar kay nila ko ano? Songko day. Ano? Dako surpiri mo dai. Dagko. May. Nasa lida dari speaker so nasa lang ngoni mo. Lain mas lida yung tanaw. Di, labi surpiri dako. Alam mo ito. May. Oy. Matindal na. Amot na nga. Saan yung bata? Oy. Bro, habang Sampai proses pendidikan dari lumpur. Lalan sa mga taga-sugod. Mga taga-sugod lang ang nagpuyo. Dahan nga nag-shades. Tumang ano? Lupan. Ano? Sorry ko ano? Kanan shades. Chuyo! Gimong mask. Puwata! Ang shades gimong mask.
Mas na. Oh. Beto ipurpos be. Kung ano dagan mo seed be. Hindi na tulog mo tanan. Oh, hindi ko po tanan. Ay, wala magasto-gasto mo. Bang buang mo ta. Nagabog mo. Gwapong mo. Di mo makikita. Hindi mo makikita. Hey. Balik, kapitan deh, kapitan. Kap. Ay, nomor lengkap. Oh. Kasih mana si kiri tadi. Ayo, kalian sudah cerita. Ayo. Nah, kau ya. Kamu lang sa una ate. Apas lang ko eh. Tiyawag costume sa buwan. Una lang mo ate. Ha? Magbuwag lang ta. Bas, una lang mo bas. Basta mga ator ako bas. Agoy, nalang ko ng basin. Nay lang basta kay sa musaan nga di mo tuman. Kaya ko Lods. Diko. So, mo sa tanang karon adlaw mga katambay no. Always remember no nga always do good things no para ang balik sa tuwa good jud siya no. So, good things result to good outcome. So, mao sa timan ay nato no nga bahala na magkinaunsa magbuhat ag maayo no. So, before ta ni tapuson ganahan lang ko mahatag shout out no kang Yoyo no. Salamat jud kayo sa imuhang ka maayo sa kuha no, sa imong ka good sa kuha. Kay layo po akong birthday pero gitigaan ako niya og gift no. Gitigaan ko niya og gift dara. Gikan from all the way from SM store no. So, gitigaan ko ni Yoyo og kan chinilas. Ay, chinilas. Dugay na ko nang itag inani nga chinilas pero sa Sibor ni mapalit. So gitigaan ko ni Yoyo og chinilas gikan sa SM Beach Hook. So thank you kayo Yoyo no. Naot ko nga mo magpabilin kasi mo pagkamayang tao mo sinso kasi mo ginabuhi kay buutan kay kas kuha ug sa uban pa nga mga tao nga kailan mo bawo ko nga buutan kay ka. So may jima habi na lang kay jima to dire kay tigaan og chinilas no. So salamat kayo nayo nya. Trenta puso no. Naot ko nga nalingaw mo ay mo kalimot sa pag-comment, like, share, and subscribe sa akong YouTube channel Ganoy TV. Anoy out. See you!